Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Magpabunyag ka ba? May bunyag-bunyag pa day? Ayaw apili og bugal-bugal. Tinuod sa tanang tinuod kining imo karong nasaksihan, Ton. Magpabunyag ka ba? O, magpabunyag. Magpabunyag ko, Jonas. Karoon na yun. Asa man? Balik og lingkod. Huwato na to kanang nagsuroy sa palibot. Nangutana na siya kung kinsay magpabunyag. Dool na kay siya din eh. Ug niya na siya paingon din eh. Sa diha nga gipili ka sa akong amahan ug nahimo kaniyang tao, nahimo ka na sab nga usas sa mga sakop. Bunyag na lay kuwang nimo. Bautismo? Doon ay magpa-bautismo. Wa? Diya! Na? Forever and ever. Forever and ever. Kini siya. Forever and ever. Forever and ever. Tubagton. Oh, forever and ever. Ngalong edad? Antonio Santos, 30 edad. Excuse. Magi ko. Oh, Bautismo! Bautismo! kung siya sunod, Jonas, bunyagan ako. Huwat lang ton. Tawgon na inungan. Nahurot nagsuroy ang palibot. Nauman og panglista sa bunyaganan ton. Jonas, ngano na sila? Namarog mo sila. Jonas, Migawas na ang labing labaw, tunton. Forever and ever, ever. Hagtod sa kahangturan! Barog ton, barog! Apil og singkiton! Forever and ever. Hagtod sa kahangturan! Forever and ever. Hagtod sa kahangturan! Antonio Santos. Barog ton, una kang gitawag. Bautismo. asa mo ko? Diretso sa stage. Sige na. Okay. Arsenio Amor. Bernard Amor. Brando Sousa. Wa pagkumibaw unsay may tabo ug unsay kang kita karon dinhi. Gibati akong kahinan. Oh, Indo Tanim. dunay na kong kahoy nga murag Na Vista. gituyo gyud pagbutang sa tunga sa stage. 12 mi kabuk nga naglinya din ita sa stage. Nag-atubang kami sa gingon ni Jonas nga labing labaw. Ito mang iyang gisulob. Murag sutana o may hood nga mitabon siyang ug naong. Misamot akong kahinam na. Unsa magisunod nga talan-ahon? Intrium. Batan o babae, gibaatan ang baba ron dili magasyagit. Gigapos sila batan o babae sa kahoy. Oh, may midool sa labaw nga nagdagdag kong plaganita o hait ka punyal. O sa'y gamitan na ng dakong plaganita o hait kayo punyal. Hina niyang gihulbot ang taas ka punyal. Gitutukan niya ang nagkidlap-kidlap sa kahait ang punyal. Ug hinahinay niyang giisa ang duha niya kakamot. Miyangad siya. Frontam. Kilingi niya batan o babae nga gigaid sa kahoy. Halabanum. Hinay siyang miduol sa batan o babae.
dili masabtan ang ipanulti niya sukat pa ganina. Wala, nagatubang sa subatan o babae. May atubang sa siya sa mga nanambong. Intrium. Fruntam. Alabadum. Luciferum. Verum. Luciferum. Viva! Viva! Singgan, Antonio! Viva! Oh, gikanlat niya gisulod sa batan o babae. Giandam ang planganita. Siya buhaton anang batan o babae. Gidunggam niya ang batan o babae. Gidunggam niya sa dugan. Gisaon ang dugo sa planganita. Bulahan ka nga napili nga ihalad kaniya nga mao ang hantod sa kahanturan. Bituay ng uso batan o babae. Oh, ni asya pa ingon mong 12 ka buok na naglaray. Unahon niya ang pikas tumoy. Mayroon ang labing labaw, Viva. Mutubag mo og Lucifer. Viva! Lucifer! Bubuan kaming 12 ka buok sa dugo nitong batan o babae. Viva! Lucifer! Viva! Lucifer! Viva! Lucifer! Viva! Viva! Lucifer! Viva! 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 Lucifer! Viva! Viva! Lucifer! Viva! Oh, Viva! dili! Viva! Sir Leon? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!